Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nailan yun sa mga tao ni Leos Teresa bisan nagtakuban kay nasundan da ay kini gikan pa sa iyang paggawa sa ilang bahay kay makikita ni Alan. O gipugos kini pagpasakay sa auto. Nakamat nun si Teresa nga milikay ang mga pulis aron madagit gid siya sa maong mga tao. Apan kalit nga mito nga si Alan nga nagtakuban pagkatiguang ug napatay ni ini ang mudagit unta ni Teresa. Ug nakabiya ang duha sa kay sasakyanan ni Alan. Nabalitaan ni Roger ang nahitabo. Nangunay si Leo aron makuha si Alan ug Teresa. Didto sa usa sa giabangan nga bahay ni Alan, hibaon ni Teresa ang hinungdan nganong nagvigilante si Alan. Mihilak nga migakos ang dalaga. Apan wa lang sila'y kalibutan nga diha na sila si Leo naglibot na sa maong bahay. Samtang si Roger dili layo nagtan-aw sa sunod mahitabo. May butang nga mikagay ug mipaka dayon ang mga buto-buto. Niya ang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Oh, sige, sikalik ang butang di la Cruz. Nagitaw sa sud. Mapil si Teresa, ayaw! May gugin yung si Alan ng Teresa! Inyong napatay na si Alan ng Teresa! Rapino, busog ko! Wait, tao! Sige! Siksik kanyo ang tanang suok ng baya! Madali! Dapat sir, usah mo sir. Sir, usah. Susiyaw na mo sir. Sige! Susiyan niyo! Susiyan niyo! Dali!
Kung kinsa bang kriminal ang inyong ipangita, Oh, yes, ayaw Lord. taon mo matakal pang-akrat. Kay tanawang akong mga anak. Bisag way labot, namatay kay naigo sa mga balat. Gikan sa inyong mga... patay kayo. Kining nang pasaylo kami nang pasaylo kami. Usa ka notado na kay kriminal ang among gisusi dinhi. Nakadawat kami taho nga dinhi siya kauban sa usik babae. Og nakailamo sa maong babae. Nagtrabaho kini siya og television. Yang hulagway sa maong among ipakitanan. Mao kini si Alan Beltran. Nga mihatag og kagubot dinhi sa syudad tungod sa iyang pagkakriminal. Totoo kini kini. Tanawa. Oh, nakakita na kamo niya. Nakakita na ko niya mga kanya din eh. Tiguan mga mag-anian din eh. Chief! Sige, bagay ako. Saan ang tabuha? Chief! Congressman, ilang gipangita si Alan Beltran. Oo, nahibaw ko nang. Nahibaw ko. Wanted, dead or alive, si Alan Beltran. Pinangita siya, patay buhi. Si Alan Beltran dahil ning duha na ko ka anak na namatay kay mao'y naigo sa mga balas kapulisan. Tigog jar, tigog. Kay dako kay kasuha ko may mutinuod na ginako. Nang, sa tanang operasyon sa mga buutan o maabtik na itong mga tinugyanan sa balaod, mayong mahibawaan sa natong tanan. Kamong naminaw karon din may sa daw mahibawaan natong tanan, gadilig yung kalikayan. Nga may maamong kung dili magbantay sa palibot nga naa ang mga kapulisan may operasyon. Bagay na pahibaw niya mo din. Wasap sila magbutang o sa tawag anak, police verification. Wasap sila magbutang ang police line, congressman. Huwag yun sila magbutang. Huwag yun sanay lang nagpaibaw. Nangaon ko taon may dahil nagbuto-buto. Ug kalit lang na tokwang. Ug may ayan ang duha ko ka mga anak. Leo, Pero, bisan usa nga nakabuto sa ako mga sakop nga nakapwesto sa ilang mga armas nang. oh, Kung mauna, kinsa man dahil nagpabutang. Kuan kining mamaw nang magpasalamat kog dako nga miabot dayon si congressman. Aron kahatagan o katinawan kining nahitabo. Gusto ko makisulti nimo, congressman. Usa kuno, dili ang mga police mo nakapatay sa anak ni Turing. Ha? kadiyot lang kayo, kadiyot lang nang ha, kadiyot lang kayo ninyo, Noy. Bibi, di ta magkasabot ini magdungan na itang sulti. Sige, magsulti na misipi. Ayaw ka balaka ng Turing. O gayaw ka gol, tabangan ka namo sa mayor aron mahatagag hustisya kini nahitabo sa duha mo ka anak. Manubagyod ang mamatudan nga sila mo'y nakapatay sa mga inosente mong mga anak. Excuse mo na, Chief, tanan. Ang tinood. Huwag yun na mo tayo pero magabit na ito kining kita mo kay tungod ni Alan na ingon ni ang tanan. Tabagin migmayo ninyo, sir, nga si Alan ang mapasanginan. Kinalang ligon yun kay ebidensya nga si Alan God ang nakapatay sa duha ka anak sa Tiguang. Hain man ang nagpabuto silang mga armas. Tuwa na, hilom na kong gipabiya. Aron safety dayon ang ilang armas. Isito nila. Good. Bayaw. Ang nahibilin din here, maywa magkapabuto silang armas. Maayo, Leo. Mayang pagkaya. Si Alan, sir. O, Leo. Si Alan mo yatong idot. Taugon ko ang kaugalingon na tong media. Si Alan mo'y nakapatay sa duha ka anak sa Tiguang.
Palihog. Hawa niyo niya kilin na pita. Okay, nangabot na ang mga taga-suko. Excuse kamay ni Jim. Nanturing. Congressman, Makiksulti ko nimo palihog na. Ang tanang mga pulis nga ni Adeninan, silang tanan ng kapamatuod gyud nga bisan usa nila, wa sila magkapabuto. di ko mo too, Congressman. Di yun ko magkatoo. Okay. Imo sabna ng turing. Itahod na ko ang imong pamahayag. O sa may gusto nimo ato ni kasuon. Ato ikiha mga pulis. Wa kong mahibawon sa akong buhaton, Congressman. Sa ako nang gikaingon nimo, ayaw ka bala ka, ayaw ka hadlok kay tabangan ta ka. Sukla na to ang mga pulis nga mo dipinsa silang kaugalingon kay bisan sa akong pambinaw obserbar sa mga pulis, wag sila makapabuto sa ilang mga armas. Ug klaro baya ng turing nga dili sila ang nakapatay sa dumo ka anak. Ang nakapatay yun sa imong mga anak, mao si Alan Beltran. Kang lisurang tuhuan, anak, Congressman. Gitahod sa nako ang tanan mong mga pamahayag ng turing. O sige, kung mao ka na, hatagan ka na kong abogado nga makatabang nimo. Salamat, Congressman. Salamat. Kamaayo, giday ni mong tao. Buutan ka kayo. Pero ng turing, kung kita mapildi aning kasuha, mamatudaan man yun, naway sa ang mga pulis. Kunya mag-unsa na malantahon ka. Bisan ako ng turing, sigurado gyud lagi ko. Sigurado ko nga dili mga pulis ang nakapatay sa dumo ka mga anak. Si Alan Beltran. Si Alan Beltran ang nakapatay sa dumo ka anak. Pero ibutang sa nato nga, musukol kita kay mutaba, magyug ko nimo, ipasalig may kong tabang nimo. Pero pildi lagi gihapon taon niya, mao nga. Maunay pangutana. Mudaog og sa mapildi ka mabuhi papagka ang dumo ka anak. Pildi pa tao niya, patay pag yun ang ibang mga bata. Unsaon naman nag... Nanturing niya ako'y labing may tambag ay. Magkaayaw ni nimo. Gusto ka maminaw. Unsa man na, Congressman. Roger, unsa naman? Patay na sa Alan? Pagpada direksyon 1,000 pesos. Unsaon? Paras na madyan rin. Kumusta naman lagi? Patay na ba sa Alan? Nagkaikiyas na sa uban ni Teresa. Pagkahalhal yun. Oh, pagkahalhal. Parang sa mga sinmil, ha? Parang sa ng sinmil. Oh, parang sa ng sinmil. Basta ipahataw diri sa Wanluna. Pabutangig, condolence from Congressman Roger Silis o Mayor Sixto Silis. Unya lang tapos sulti. Sige. Ting! Ting! Mayor! Halika! Wala makatultulang ito din. Oh, bilagom gyud ang imong agtang. Nga napakong dihang nagdali-dali tang milusot sa giandam na kung lungag ilawom sa sahog. Dahil ay so. Atong ibutang sa lagom sa mong agtang ha.
Nabuak ang imahen sa batang Jesus. Kay kituyo ni maglabay aron malipat sila Leo. Tinangga ka tingali sa Diyos. Kay bisan na iyang imahen. Gigamit aron dili ka mahug sa mga demonyo. Ayaw paglihok ka. Agwantahan ka bugnaw sa isa. Sakit ni pamatiyon. Para na ako. Wa ka di ay sa Alan. Teresa. Daghan kayong salamat, Congressman. Bisan wa dinhi ang mayor, ingna siya palihog. Nagpasalamat sa Minia. Ang turing ay sobra na kaayo ng gihatag na mo nimo. Amo sab nang gituyo aron katabangan kagyon. Kunya salamat nga mituo ka nga dili ang mga pulis mo ay nakapatay sa imong mga anak. Congressman, yan na siya to ni Kito. Oh, yan ay imong abogado, oh. Huwag kayo kalimot ng turing, ha? Sa akong affidavit, Congressman, dili mga pulis ang nakapatay sa akong mga anak. Si Alan Beltran mao'y mapatay sa duha ko ka mga anak. Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.